Ke osanong tatuong kumadati din sanan? Oh, anhoy nakano. Aya, ako iton piramutan dati tatuong bay 'no. Kaya ino puwede ko nihab nga mimpun di pukul riket pakaranam di pukul 12 petang adaw di Teno. Jadi ay sakaran ay selain gisombodan daw nga ay lain DJ. Bar po nga ayso. Jadi nung balanda di la Selkom nga miagalidit. Nakoy ti piramutan dati kamano po di hom to ko di kanun katilombo sindot kalaso tinggi nila Eldo Andrew mimangget ano koit nga umbalan kasari kang kuda di Tenom. Siyaw tu mimangget koit ti piramutan dati. Ikalansanan da tatuong nga suwab alumis dalot piramutan dati yampay tatuong nga suwab. Jadi kumano pa itong Pinay nga siyaw tu ato kadi ano katilombos iti panamarasan dati tatuong bay no. Sakiro patilambusan nga arubat gid kapag iraramu ti boras. Bah, iya di na po hinakaw po sanang tatuong kapirubat ako dat tatuong nga suwab.